apil na mahigala ang pag-auhag indiken sa pagsanong sa panawagan mahigala ni Bishop Abitoy sa pagpahigayon mahigala protest rally nga gitawag og subuanong pagpakigbisog kontra korupsyon o supa karong Nobyembre 30 kauban ang Cebu Archdiocese. Ay ni mahigala nga moapil tan ini mga sukit ni paminaw pag pakita mga higala sa atong protesta. Labi na kita sa Sugbo, no? Kadili ta magpakabuta bungo lamang. Magpabilin ba nga passive lang ang mga subuanon bisan pa man nga kita mo'y nakakita mahigala sa aktual nga sitwasyon. Atol sa bagyo nga Tino, daghan mahigala mga kabalayan ang nabanlas, daghan ang kinabuhi nga nakalas. Ug unsa man, padayon lang ta nga way buhaton, padayon lang ta nga okay ra, magmika lang mga sukit tig paminaw, mutan-aw lang mga higala ini mao mga panghitabo. Di nato mahigala padayag ang ato mga higalang pakigbisog. Di nato ipadayag ang ato mga higala mga opinion, ang ato nga pag-express mahigala sa ato mga gibati. Ninot ni mahigalang nahitabo sa Sugbo. Pero kita sa Sugbo, padayon lang ta nga passive.